Hello everyone, mga unta ug marang, welcome once again to LBMR Cares. O kini nga marang matud pa makaayo kini siya sa digestion tungod kay kini nga marang nagcontent og high fiber, no? Taas ko siyang fiber, mauna nga gi-recommend kini siya nga maayo para sa kanabang dili ta maglisod paggawa sa atong mga whatever, no? So kani nga marang mula gumangod ni siya og pasagdan lang nimo kanang gipanitan na dayon wala matuwas og kaon, then imo lang takluban sa kuan. The tendency is mo lagom kini siya, so ang mayo ani kwaon siya tanan, ibutang og container, ibutang sa refrigerator, then kinsay ka kanunon mukaon siya ani dayon lami gyud kaayo, no? Lami kaayo ang marang gyud kanon. So gawas pa ana makaayo sad siya sa kasing-kasing mga gastro cardiovascular nga mga diseases, no? Maayo sad ni siya tungod kay low ang iyaang potassium, dayon wala siya sodium, no? So rich in potassium usab ang marang. Musison kini siya July, August, September, paingon na sa October, medyo gamay-gamay na lang, dayon November, December na patay makuha ani niya, no? So ang marang lain usab nga health benefits niya, gut, maay kini siya sa gut nato, no? Kanang dili sa atong tiyan ba, no? Sa atong digestion, maayo kini nga maayo usab kini nga marang, no? And then labot pa ni ana dunay nangutana kun okay ba siya kanon kun dunay kabuhi. Sa ako ang kabahin sa una, sa duna pa koy acid reflux, wala naman ko karon kay gikuhaan naman ko gallbladder, agim dito sa ako ang gallstone. Sa una malipong ko, maglain akong tiyan, no? Kay bugnam guni siya nya. Labi nag after eating mo inom din kang tubig. Maglain dito ang ginawa kay mubukal man na siya. So mga 30 minutes pa ay mo inom og tubig aron walay mahitabong maot. Dayon, ang liso ani dili ilabay kay nindot ni siya sa lagon, mura din ni siya mani. Makaon man ni siya, murag mani ang lami. Daghan man gud ni siya karon diri sa Mindanao. Ang marang, no? So kung ganahan mo ani, di man sad guni siya matransport og dugay kay mahinog dayon. Isod ni mo bukag, awa na magdungan nagpanghinog. Pag abot nimo sa laing lugar, labi nag imong isa kay barko, overripe na. Mo kinang liso sa mga tawo nga wala pa ka kuan og marang, no? Lahi sa ng durian. Masay pa na ba nila ning marang nga durian, no? Lahi sa na siya. So dili lang ta magpalabi kay bugnaw ra ba ni gikan sa refrigerator.
Hmm. Mao kini nga akong sugilanon may tungod sa marang. So undang na ta kay tigulang na di na maay magpalabi no. Hangtod na po unyang gabi kay dili madahan og hurot no. So sa ubang lugar ang marang mahal na ginakayo. Nanay tag 50 gani ang usa tingali pero diri sa Amuas Mindanao ang uban ana panghatag ra ang uban gani ana murag ug ibaligya man gani naras mga 5 naras mga 10 no. Pero kalagbitan do na kay labinag do na kay mga tanom pud nga marang natural libre ra na siya no. So wala ka na siya walay kuan ang marang no. Walay unsa ba na wala koy aslom nga marang tamis gid ang marang muna maka-regulate po din siya og blood pressure sa potassium lagi walay kuan walay sodium hanton takloban tara. So mao kadtong atong hamubo nga vlog bahin sa marang. So ako na po siyang takluban o ibalik sa refrigerator. Meanwhile, have a good and godly day everyone. O mao kadto ang ato ang vlog may tungod sa marang. So mga unta ninyo o kinsay ganahan diha wala mo sa Mindanao mapugos yun magpalit. Tag 50 pesos ang usa matud pa nila ang butawtro pero basta diri sa mua panghatag ra. So have a good and godly day everyone. Salamat kaayo sa inyong kaayo. Bye bye.